seeking God. Keep praising God. Maong dili yun ta buhi sa presensya sa Ginoo ug sa Ginoo. Our next band to perform with the presence of the Lord, a popular song, Imong Gunit. Let's all welcome All for Jesus Worship. Maayong gabi sa atong tanan. Ang excited mo daig sa itong buhing nga Diyos, mutindog, mupalakpak sa ilang mga kamot. Amen! Ang tanang excited sa pagbalik sa atong buhing nga Diyos, musikit og hallelujah! Wow! Kinsay gimingaw kay Jesus! Sa likod, gimingaw mo kay Jesus! How about the ring side? Do you miss Jesus? And this side, do you love Jesus? Amen. Before we start, ato ning uyugon kanina lugar, turil sa atong pagdaig sa tumbuhing nga Diyos. In a count of 5, let us shout the loudest shout ever. Kana madunggan yun sa langit. Kana ang mga anghel sa langit magigkauban ka nato. Woo! Are you ready? Ingnay mong katapad. Ready na ba ka? Ingna dyan mong katapad. Especially ka ng mga nangaluya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ingna, pangandam na! Pangandam na! Kay hapit na bubalik! Kay hapit na bumalik! Si Jesus! Si Jesus! In a count of 5, let us shout the name that's above every name. 5, 4, count with me. 3, 2, 1, Jesus! Hey! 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 Woo! Pangandam kay bumalik na siya. Kinsa! Si Jesus bumalik na siya. Kipili o kitawag kanya. Ayaw o kaluya. Ayaw pagluya-luya, Iksol. Buhin ang gihuna-hunan mo. Ug ang mga butang na di makaayo. Ginoong Hesu Kristo, please, tabangi ko. Aniya na, aniya na. Muna ug bumalik na siya. Muna duy-duy ang tingog sa tupita. Buhin ang gihuna-hunan mo. Buhin ang gihuna-hunan mo. Ug ang mga butang na di makaayo. Ginoong Hesu Kristo, please, tabangi ko. Kung mga muluntad na iyong hisaan, ganili ko biyabisan, paman sa kalisdanan. Akong pasalamatan, ug akong awiltan, la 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 la, hallelujah. Andam na ba ka sa pagbalik sa tuwing ang Diyos? Kung andam na, jump, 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 come on! Dinanasay, andam na mo sa pagbalik sa tuwing ang Diyos. Jump, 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 jump. Dinanasay, ang back, kung andam na ka. Hey, isa pa, 1, 2. Woo! Thank you, Jesus. Nabati ba niyo ang presensya ng wing ng Diyos? Aniya na! Aniya
dani mo ug ang mga butang adi makaayo Ginoong Heso Kristo please tabangi ko Ah! Kung mga mulundan Iyabisan paman sa kalisdanan Akong pasalamatan ug akong awintan La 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 Hallelujah Sa pa kung mga mulundan Kung mga mulundan na imong bisag Iyabisan paman sa kalisdanan Akong pasalamatan ug akong awitan La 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 Hallelujah Amen. Kinsay nagatuna, dili lang ni basta-basta na event. Amen. Again, kinsay nagatuna, dili ni basta-basta na event. Amen Na-record di sa langit. O kinsay nagatuo, nakitang tanan diri, pamilya ta, kang Kristo. We are one in the body of Christ. Regardless kung asa ka na church na belong, even us, we came from different churches, but it doesn't matter tonight. Because we serve one God, one Jesus, and we are one family. So if you are family, let's hold our hands together. Ngunit tayo tagkamot. Atong i-declare sa kaaway na ang mga Kristohanon united. Amen. Woo! Samtang magkakanta taane, atong i-declare sa kaaway na wala siya'y luna dinhing dapita. Are you ready, church? I can't hear you. Are you ready? Hey. Hey! Jump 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 Liana! Anak Munaog Mubalik na siya Everybody do like this! Come on! Mudamoy-doy ang tingog sa tropeta Do you like you? Raise your hands. Puyin ang ihuna-hunaan mo ug ang mga butang na di makaayo Ginoong Heso Kristo please tabangi ko Kung mga baluktan! Kung mga mulundan Iyabisan paman sa kalisdanan Akong pasalamatan ug akong awintan La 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 Hold your hands. Hallelujah Everybody hold your hand! Hey! La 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 Hallelujah La la la! La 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 Hallelujah La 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 Hallelujah Come on, sing. La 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 La, la, la. la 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 Toast and praises to you. Hallelujah Sige ka po na. Imagine mo na imong buhaton 24/7 sa langit. Jesus reigns. Amen. Jesus reigns. Maski dili pa Jesus reigns sa celebration. Every day, Jesus reigns. La la la. La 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 Hallelujah La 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 La
magtapok diri kung wala ang presence sa balaang espiritu. Kinahanglan nga nagyud ang presensya sa Holy Spirit. Kinahanglan nga nagyud si Jesus sa matag usa ka nato. I-take niya as an opportunity nga nagtapok-tapok ta diri. Ang pagbalik ni Jesus, ang naninud-anay sa Ginoo, dili angay ikahadlok ang iyahang pagbalik. Amen? Kinsabay gahulat sa pagbalik sa Dios. And we don't know, ingon sa Matthew 24 ba, we don't know the day or an hour sa iyahang pagbalik. Maybe karong adlaw mo balik si Jesus. The question tonight, ato sang iset aside karon ang ato ang mga problema. Just focus to Jesus. And my question tonight, if mo balik ba si Jesus, kaning seryoso nga pangutana, andam ba ta sa pagbalik sa Ginoo? Nabuyan na ba nato ang dili makaglorify kaniya? Kay ang tinuod nga Kristohanon na ay gisakripisyo para kaniya. Just imagine, hari siya. Kinsa man lang ta. Apan buutan kayo ang Ginoo nga ninaog ka nato. Ninaog siya para kanimo. Ninaog siya para kanako. Ninaog siya para sa makasasala. In this moment, just ask the presence of the Lord. Ask the presence of God to come down in this place. Lord, we need your presence tonight. We need you, Holy Spirit. Sa imong pagbalik, Ginoo. Dadami sa imong pagbalik. Kining tanang paghago, pag-awit, paghatag og pulong para lang kanimo, O Dios. Come on, just feel His presence. Feel the presence of God. Hallelujah. We need your presence, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Come on, lift up your hands to the Lord. As a sign, nga ni-humble ta nga dili na to kaya kung wala ang iyang presensya. Thank you, God. Karon na ang adlaw, mga katawhan nga imong balikan, Ginoo, pasayloan, umudangop ako sa presensya mo. Hari ka, O Diyos. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka karong kagabi una, O Dios. Karon na ang adlaw, mga katawhan na imong balikan. Pasayloan mi, O Dios. Ginoo, pasayloan, umudangop ako sa presensya mo. Hari ka, kamanabrihan na to ang langit. Hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Thank you, Jesus. Gibayran mo ako, pinaagi sa imong hamiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon ka.
Jesus, dalaygon ka. Come on, atong isingit ang kayo ni Jesus. Isingit ko ang ngalan mo. Dalaygon ka, O Jesus. Kapuri ako sa habilin mong dugo. Walay lain pa, tapos na pagkayukuan ko. Tapos ka, balaan ka. Isingit ko ang ngalan mo. Kaigon ka, O Jesus. Kapuri ako sa habilin mo dugo. Walay lain pa, tapos na pagkayukuan ko. Tapos ka, balaan ka. Balaan siya nga Dios. That is why we need to be holy. Pwede na to isaka atong kamot, atong ablihan ng langit karong gabi una. Dili na to sayangon nga atong panagtapok, nga dili mahimayan si Jesus. Kinahanglan nga ang imuhang pag-adto, ang imuhang tumong kay mao si Jesus. Amen. Amen. As we sing this song, can we sing it with all our heart? Come on, sing it. Hari ka. Hari. Come on, feel His presence. Come on, lift up your voices. Thank you, Jesus. Kipairan mo ako. Thank you, God. Jesus, dalaygon. Come on, sing it again. Hari ka, hari ka. Kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imo kaan. Thank you, Jesus. Gipairan mo ako, pinaagi sa imong habiling dugo. Ikaw, Jesus, dalaygon siya. Jesus, hari ka, kinsa man lang ko, nagpasalamat sa imong kaayo. Gipairan mo ako, pinaagi sa imong habiling dugo. Jesus, dalaygon ka. Dalaygon siya. Ikaw lang, Jesus. Ikaw, Jesus, dalaygon ka. Ikaw, Jesus. Dalaygon siya sa walay katapusan. Dalaygon ka. Every knee will bow and every tongue will confess that Jesus is Lord. Tanang tao, tanang dila magasulti nga siya ang Diyos. Dato, pobre, puti, itom, every knee will bow at His throne. Tanang tribo magayukpo sa iyahang pangalan. Ang ayan siyang pasalamatan karon. Come on, lift up the name of Jesus. Lift up your praises to the Lord. Hallelujah. Yes, God. We worship you in this place. We worship you, Jesus. Ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang ang mapataas karon, Ginoo. Ikaw ang among kinabuhi. Ikaw ang gihigugma, Jesus, ning kinabuhi, daygon ka, wala na ilain pa, nga gipanganoy ko,
Jesus. Siya lamang ang angayan ngayong buwan. Ikaw ang gihigugma, Jesus. Nung kinabuhian, daygon ka, wala na'y lain pa, nga gipangandoy ko, kundi ikaw, Jesus. Come on, ato siyang dahigon karon. Dahigon ko ang ngalan mo, nga nagbuhat sa katubigan, sa kalangitan, ug mga naso namuyupo sa imong atubangan. Ikaw, Jesus, ug wala na'y lain pa, akong yugbuan ug alagaran, kay kanimo lamang akong Come on, offer your life to Him. Akong tanan. Ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, Jesus. Ikaw ang gihigugma, Jesus. Ning kinabuhian, daygon ka, wala na'y lain pa, nga gipangandoy ko, kundi ikaw, Jesus. Come on, ato siyang dahihugon. Daygon ko, Daygon ko ang ngalan mo, nga nagbuhat sa katubigan, sa kalangitan, ug mga nasod namuyupo sa imong atubangan. Ikaw, Jesus, ug wala na'y lain pa, akong iyong buhay ug alagaran, kay kanimo lamang akong ihalal, akong tanan. Ato siyang pagasimbahon, pasalamatan, simbahon ka, daygon ka, awitan ka, oh Jesus. Ibayaw ka, takus ka, balaan ka, dawata ang pagsimba-simbahon ka, daygon ka, awitan ka, Oh Jesus, ibayaw ka, tapos
This is what the presence of Jesus does. Pag nisulod ka diri nga wala ka kabalo kung unsay purpose sa imong kinabuhi. Pag nisulod ka diri nga wala ka kabalo kung unsa ang direksyon sa imong kinabuhi. Brothers and sisters, there was a man named Jesus. He left the throne to rescue you from your sin. He left behind heaven to pull us out from darkness. O dili niya gusto nga kutob lang sa gawas ang atong pagdayeg sa iyaha. Dili siya gusto nga kutob lang sa makita sa mata ang atong pagdayeg sa iyaha. Wala siya nagtinguha sa imong 50%. Wala siya nagtinguha sa imong mahatag kada Domingo lang. Hell is not scared of a faith na kutob lang sa Domingo, pero pag abot sa the rest of the week, wala na ta nag-serve sa iyaha. Hell is not scared sa pagdayeg ka kutob lang sa simbahan, pero pagawas nakalimot na ta sa iyaha. Pero kabalo pa mo kung unsa ang makapaset apart sa atua. Not just knowing about Him, not just knowing about Scripture, dili lang nang kabalo na ka, moadto ra kag church taga Domingo, kabalo na ka kung unsay nakabutang sa pulong, pero kabalo ka what sets you apart. It is walking with Him, not just knowing about who Jesus is, but truly knowing who He is sa ako ang kinabuhi. Maong kadalasan makalimot ta ba? Abi na to, nga ang pagpangalagad sa Ginoo kutob lang kini mauna ni ba't dili ni mao. It takes more than just jumping. It takes more than just crying. It takes you surrendering, crucifying, and denying your flesh. If you want to walk a consecrated life, to walk a holy life, kinabuhi nga nag-uban gyud ang Ginoo sa imo, kinahanglan nga natay biyaan, natay buhian ang mga butang. Because if following Jesus costs you nothing, then you are not following Him at all. If following Jesus nga nag-serve ka siya, easy lang kayo. Wala ni mo gibiyaan imong sala. Wala ni mo gibiyaan ang mga daotang-butang nga imong ginabuhat. Kada Domingo mutugtog ka, mukanta ka, pero pagawas na kalimot na kasaya. Filthy rags ng tanan sayang atubangan. What He wants is every part of you. What He wants is not just your talent, not just your ability, not just your skills, but He wants every part of you na i-surrender ni mo ang tanan sa iyaha. Because many of us have been doing ministry, but we forgot to involve the King of Kings. Many of us nagakanta ta, nagasimba ta, pero nakalimot ta nga para di ay ni sa Ginoo. Many of us are serving the Lord tungod kay naara tay gusto nga matagamdaman sa iyaha. Nga Lord, pag makamit na ko niya akong ambisyon, pag makamit na ko niya akong gusto, pag makamit na ko niya akong ginaampo, i-serve yun ta ka. But are you truly serving Jesus for who He is? Or are you just following Him sa kung unsa lang ang imong magain? Are you really serving Jesus for who He is? Or nagasunod lang baka saya kay naakay gusto ng mga temporaryo na butang? Friend, Jesus is speaking to you here tonight that you wouldn't just come here broken ka ni sulod pagawas ni mo broken gihapon ka. Wreck ka ni sulod pagawas ni mo wreck gihapon dili inana si Jesus. You can come here na wala ka kabalo sa purpose sa imong life. You can come here na lost ka. You can come here na lahi ang imong motibo. But let me tell you, isa ka touch kay Jesus, kaya ka niyang limpyuhon. Isa ka touch ni Jesus, kaya ka niyang baguhon. But every time Jesus will save you, every time ma-experience nato ang kaayos sa Ginoo, the grace of God, the mercy of God is something we should be thankful for, not something we should take advantage of. Grasya bitaw ang Ginoo, okay lang ko magpakasala, magrepent ra ko niya. Ay, grasya man ang Ginoo, okay ra nabuhaton ako ni magrepent ra ko. No. The grace of God pulls us away from sin. Lets us live a consecrated, live a holy, and set apart life. So even here in this room, let the King of Glory enter. Kaya everything would be meaningless, even these lights, even everything here, it would be meaningless if the King is not invited. So kung ikaw karon sa una on fire kay kasi mong pagpangalagad sa Ginoo, pero nawala na kay nakalimot na ka, dilibot pa sabot nga naa ka sa sulod sa simbahan, nga wala ka namugnaw sa imong relasyon sa Ginoo. Ask yourself, who is seated in my heart?
who is seated sa akong kasing-kasing. Without Jesus, we would be blind. Without Jesus, we would be lost. We need Jesus. Pastor man ka, worship leader man ka. Worship is not just the act of playing instruments. Worship is not just singing songs. Worship is not just being popular and jumping. Worship is laying down your life at the feet of Jesus. Sama kay Mary ba? She was carrying this beautiful alabaster jar. But no matter unsa may tan-awon sa mga tao sa ko, I may look crazy to them. I may look like a fool to them. But I will break this at the feet of Jesus for incense to flow, for fragrance to flow. Kung gusto ka magpagamit, kung gusto ka nga gamiton ka sa Ginoo, kung gusto ka nga tawagon ka sa Ginoo, it's time to let go of that sin. It's time to let go of that, ay, gamay lang man na worldliness, makasabot raman ang Ginoo ani. It's time to let go of that. If the Bible calls it a sin, sa lagi po na, ang pulong ang dapat ang mubago sa atua. Dili kita ang mubago sa pulong para lang na maset sa atong lifestyle, para lang malinya sa atong lifestyle. If you want the Holy Spirit to work in you, you must be willing. You must be available. Ang availability, dili na siyang wala kay ginabuhat karon or free time lang nimo karon. Availability means actively surrendering your life to Jesus. Saying yes to Him. Lord, bisag nasakitan ko, mo-serve ya po ko sa imo kay ngano kabalo ko that what you did on that cross is more than worth it. Kung mahadlo ka nga, buyan to na sala, buyan to na ambisyon, Jesus is worth everything you're afraid of losing. If you want to be used by Him, He can never use you until your heart is still aligned sa mga butang ni ining kalibutan na why filthy rags, church. He's calling you. Behold, I stand at your door and knock. The question is, will you open that door for Him to come? And when you invite the Holy Spirit sa imong heart, when you invite the Holy Spirit sa imong life, things will be wrecked. Sometimes you might lose some people. Sometimes it might cost you some friends. But what you have gained is far greater. You have gained a friend that sticks closer than a brother. Nga dili ka biyaan, nga dili ka pasagdan. But Jesus didn't die for us to continue to live a lukewarm life. Jesus didn't die for us. You can't keep holding hands with the devil and wonder, nganong pildido man gyapon akong kinabuhi? Nganong wreck man gyapon akong kinabuhi? You can't keep saying yes to the devil. Ya matingala ka, Lord, asa man ka? You can't keep saying yes to sin and wonder why your life is still like this. Dako na kay giguba ang satanas sa imong kinabuhi. Many of us gikawat atong pamilya, gikawat atong kalipay, gikawat atong kalinaw. The devil has destroyed so much of your life already. But why do we continue to give him more of it? So right now, kung gusto ka nga sa imong school, sa imong workplace, na dili imong kaugalingon imong gina-represent ba? Kaya it would be meaningless even me if I'm standing here and all I represent is myself, then it would be meaningless. But who we want is Jesus. Because at the end of the day, all our praises, all our worship belongs to Him. He was the blameless, the spotless Lamb. Even as we sing songs, dili na to kalimtan karod ba everyone here? Can we go back to the old rugged cross ba? Natanan atong efforts tungod sa iyang sakripisyo sa atua. Tanan natong ginabuhat diri tungod sa iyang sakripisyo para sa atua. He didn't have to set me free, but He did. Kinsa man lang ka na every time mo tawag ka sa iya, tubagon ka. But what He wants is for you to live a set-apart life. Unsa man ang set-apart every day, mo read ko og
Bible. Every day, I will have a prayer life. Why? Because ministry is not your intimacy with the Lord. This is just overflow of your secret place. Overflow of your walk with the Lord sa imong prayer, sa imong pagbasa, ug matingala ka nga naman. Paspas kay kumabackslide. Nga naman, paspas kay kumawala sa Ginoo. Well, maybe because ang imong foundation is the external, not the internal. Ministry flows from inside out, not outside in. Many people want the mic, but they don't want to pray. Many people want to dance, but they don't want to surrender. Many people want to play the instruments, but they don't want to live a holy life. But even in this generation nga ang sala normalized, there is a voice shouting in the wilderness, repent, for the kingdom of God is near. So now is the time to make that choice, to make that decision. Na Lord, who has this moment ba nga, kitang tanan dili man gyud ta angayan. We are all lost. We are all blind. Pero naay moment gyud sa tuang life nga wala dyan ko kabulungan nung naabot ni sa akong kinabuhi. Na wala naman unta dead end naman unta akong life. Wala naman untay luna ang akong life. Niduol ko sa akong barkada, dili man ko tagdon. Niduol ko sa akong pamilya, dili man ko tagdon. But then, Jesus, isa katawag sa iyang pangalan. Isa kagunit sa iyang presensya. Matingala ka, Lord, dili na gyud ko kabuhi, Lord. There was a woman, she was bleeding for 12 years. She was bleeding, same sa atua. Maybe some of us, ang imong unforgiveness, 5 years na sa imuha, nagabalik-balik yapon. Maybe ang addiction sa some of us here, how many years, again and again in your mind, again and again in your heart. Pero naingon siya na if only I could touch the fringe of His robe, then I would be healed. We need that kind of faith ba? Na Lord, I will not let go until you heal me. If you're gonna save someone here today, then here I am. If you're gonna heal someone today, then here I am. So as we sing this song, don't just sing this from the head, pero sa kasing-kasing, asa man kakaron. Just because taas imong posisyon sa church, doesn't automatically mean lalom imong relasyon sa Ginoo. Ang kinahanglan nato karon is to go back to where we started. Sa cross, sa Calvary. Kay mao ang atong kinahanglan. Ang iyang presensya, His presence, the Holy Spirit is what empowers us to be holy. Kanang conviction sa imong karon, I see some people are crying, some people nga nagatuloy. That's the Holy Spirit convicting you, speaking to you na i-accept na si Jesus ba. Dili na, God meets you where you are, not where you pretend to be. Take this time tonight to adore His name, to glorify His name, to make a commitment na Lord, I choose to walk with you. Why? You died for me, so I will live for you. Gibiyaan niya ang langit para sa tua. Ang pangutana, kaya ba rin mo biyaan ang kalibutan para sa iya? Just continue to praise His name. Just continue to worship His name. Just continue to glorify His name in this place. Hallelujah.
Kung kipaligid, kibuhat ang tanan, di maring ang kinahanglan. Kung mga imo kipalaban, ngunit di ko makabuhi. Imo kung kipaligid, kibuhat ang tanan alang sa kaliwasan. Kung mga imong kipalaban, let's sing imong gunit. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sitsit, imo kong kipaligid, kibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan. Kung mga imong kipalaban. Come on, one more time, imong gunit with all our hearts. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sitsit, imo kong kipaligid, kibuhat ang tanan, alang sa akong kaluwasan. Kung mga imong kipalaban, walay katapusan, walay katapusan. Kibuhat mo ug imong gihuman, akong kapagyasan nga imong gipasa. Gipakita mo na kaya ang tanan. Continue to feel His presence move upon this place as He touches your heart. Imagine, no, dako kayang kalibutan, pero isa ka sayang nakitaan. Dako kayang kalibutan, pero isa ka sa nahatagag kaluoy, nahatagag grasya, nga tawagon, nga pilion, nga i-set apart. So right now, let's just appreciate the goodness of Jesus. That Lord, why would you listen to someone like me? There's so many people that are better, so many people that are more talented, but why would you visit someone like me? Imo kong nakitaan sa kadako sa kalibutan. Maskin isa ka segundo, wala gyud ko nimo nalimtan. Kung nakitaan sa kadako sa kalibutan, ni isa ka segundo wala yun ko gikalimtan. Kibiyaan mo ang kalangitan, alang kanako. Come on, say it with all your heart. The true worshiper will worship Jesus. Kung nakitaan
kanino ipailan mo akong kanihan ko. Dihino anong ipagkamatyan mo. Ako, wala na yun! Wala na yun! Naintipan tayo, presensya mo, Yeso Cristo. Inuno mo ako sa guma mo. Napabay makalabaw kay Jesus? Napabay makalabaw kay Jesus? Wala na! Wala na do'y makalabaw sa iyang kamay. Hallelujah! Makalabaw kanimo kipailan mo akong kaniadto gihilo ano gipakamatyan mo. Thank you, Jesus. Ako wala nagyoy makalabaw kanimo, wala nagyoy susama kanimo, ikaw ragyod. Come on, just say it. Jesu Cristo, Jesu Cristo.